Nahugno ang katawhan sa Davao Oriental sa pagkatag sa mga balita nga mipanaw na si Governor Corazon Nonez Malanyaon kagahapon alas 3:50 sa hapon sa usa ka hospital dinhi sa Dakbayan sa Davao sa edad nga 73 anyos. Masulubong gianunsyo sa publiko ni Presumptive Governor Nino Uy ang pagpanaw sa gobernador. Akong pinalanggang katawhan sa Davao Oriental, sa ngalan sa kagamhanang probinsyal sa Davao Oriental, uban sa tumang kasubo nga akong ipahibalo ang wala sa panahon nga pagpanaw sa atong pinalanggang Governor Corazon N. Malanyaon sa alas 3:50 karong hapon. Ang maong balita gikumpirma mismo sa iyang anak nga si Michelle alas 6:59 karong gabi nga naghatod kanamong tanan sa grabe nga kasubo. Si Governor Cora adunay espesyal nga lugar sa mga kasing-kasing sa katawhan sa Davao Oriental. Ug ang iyang pagkawala gibati pag-ayo sa tanan nga nagmahal kaniya. Gipahinungod ni Gov Cora ang iyang kinabuhi sa pagserbisyo sa probinsya ug sa katawhan niini. Ang iyang dili maihap nga maayong mga buhat ug dili matarog nga pagpanerbisyo sa iyang mga katawhan nagpakita sa mga hiyas sa usa ka tinuod nga leader. Siya walay kakapoy nga nagtrabaho aron mahimo ang Davao Oriental nga mas maayong lugar. Kanunay nga gihuna-huna pag-una ang mga panginahanglan sa iyang katawhan sa ngalan sa tinud-anay nga pagpanerbisyo nga adunay kasing-kasing. Niining labing lisod nga panahon, atong hinumduman ang kamaayo ug gugma ni Governor Cora. Bisag wala na siya kanato sa pisikal, ang iyang maayong ehemplo ug pagpanerbisyo magpabilin sa atong mga kasing-kasing hangtod sa kahangturan. Ang probinsya sa Davao Oriental ug ang pamilya ni Governor Cora Malanyaon maghatod gihapon kaninyo og mga impormasyon ug detalye ug mapainubsanon kaming naghangyo nga ipadayon natong tanan ang pagtanyag ug pag-ampo kaniya samtang nagsubok kita sa iyang pagkawala. Niining tanan among gihangyo nga unta kita magpadayon sa atong kinasing-kasing nga pag-ampo ngadto sa atong kahitasan, alang-alang sa pagkawala sa ato ang pinalanggang Gobernador Cora Malanyaon. Gihangyo namo ang inyong pagsabot ug pagtahod sa pribasiya sa pamilya samtang ilang gisagubang kining maong pagsulay. Daghang salamat. Sumala ni Governor Uy, si Governor Cora ang nagsilbing inspirasyon sa ilang pagpanerbisyo sa katawhan sa Davao Oriental ug ilang sundon ang maayong ehemplo sa pagpanerbisyo nga gibilin kanila ni Governor Malanyaon. Dungan sa pagkatag sa mga balita na puno og color magenta ang mga Facebook walls sa mga empleyado sa Kapitolyo ug katawhan nga nagmahal sa gobernadora. Mato ni Davao del Norte Governor Hubahib, si Governor Malanyaon usa ka ligdong nga leader ug kanunay naglantaw sa kalambuan sa iyang katawhan ug kini ang ilang madungog sa meeting sa mga miyembro sa Regional Development Council kung diin nagsilbing chairperson si Governor Cora. Si Governor Malanyaon usa ka batikang certified public accountant ug abogado. Giila kini sa mga negosyante sa tibuok rehiyon tungkay siya ang nahimong instrumento nga mabawi sa mga miyembro sa Philippine Banana Growers and Exporters Association sa Dakbayan sa Davao ang milyones nga buhis nga nakubra sa gobyerno gikan sa mag-uuma og saging. Nagsugod siyang pagpanerbisyo sa katawhan isip konsehal sa 1st District sa Dakbayan sa Davao niadtong tuig 1986 hangtod tuig 1992 isip miyembro sa kanhi Lakas ng Davao. Usa siya sa aktibong miyembro sa Yellow Friday Movement, kuyog ni kanhi Davao City Mayor ug kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Iyang suod nga higala si kanhi Davao City Mayor Xavier Respicio. Sa iyang kagustuhan nga manerbisyo sa iyang probinsya, may pauli kini og napiling gobernador sa Davao Oriental niadtong tuig 2007 og nagsilbing gobernador sa tulo ka termino og nahimong kongresista sa 1st District sa Davao Oriental. Daling nakabangon ang probinsya sa Davao Oriental sa panguna ni Governor Malanyaon sa dihang gikusok-kusok kini sa Bagyong Pablo niadtong tuig 2013, niadtong tuig 2010. Atol sa ikaduhang termino isip gobernador, nadeklara nga insurgency-free ang Davao Oriental ug ang pinakaunang insurgency-free nga probinsya sa tibuok Davao Region. Si Governor Cora ang nanguna sa kampanya nga Davao Oriental Beautiful
Sa iyang paningkamot nga mailhan ang Davao Oriental sa iyang kanindot ug mamahimong sentro sa turismo dinhi sa Davao Region. Natawo si Governor Malanyao niadtong Agosto 22, 1949 didto sa Barangay Taytayan sa munisipyo sa Katiil, Davao Oriental. Anaa karon ang iyang patayng lawas sa Cosmopolitan Funeral Homes dinhi sa Dakbayan sa Davao. Nahugno man ang katawan sa Davao Oriental ug katawan sa Davao Region sa pagpanaw ni Governor Malanyaon. Apan mo bangon kini og balik aron tumanon ang damgo sa gobernadora nga palambon ang Davao Oriental ug Davao Region ug gamitong kusog ug inspirasyon may pagpanerbisyo sa mipanaw nga gobernador nga si Corazon Nunez Malanyaon. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe